Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kung wala pa mo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para ma-notify mo sa tanan ako mga video. So for today's video guys, dugay ko na kamata. So, mao na, mag-kuan lang sa ta, mag-spam kay na may niabot nga package sa ako ang igagaw gikan so gipadadaan mig spam. So first time na ako makakaon og spam na imported. Charot. Okay, try na tulutuon ng spam nga imported kung maor ba ang diferensya or maor ba ang lasa sa imported o kaning local nga spam. So ato na siyang hiwaon og ginagmay. Dili gud po asin gagmay kaayo kanang mga 7 slices kay para pang pamahaw paniudto nato o pang panihapon. Charot. Abot pa kaning panihapon. Di na siguro nakaabot panihapon kay lami makay ning spam. Lami ganito yung local nga spam kani pa kang imported nga spam, no? So ato na siyang sliceon kay para dali po siya maluto, di ba? O duluto na siya daan pero ato na siyang i-fried. So pag man natog slice, ato na siyang prituhon. So napailit ako daan og mantika diha, ato na siyang ilunod sa mantika, di ba? Para lami kaayo ang atong pagkaon sa ato ang spam. Imported nga spam. Sana all imported. So man na ato na siyang giprito guys na ayaw po ninyo sunuga guys kay kanang wala po lami kung sunog na po namin atong spam nga diluto, di ba no? Lami po to nang naapan siya juiciness, charot, juiciness. Karang dili po siya nagkaging. Di ba? Okay, so luto na tong spam. Ready to haon na siya. So ready to eat na po na sila. Kay mamahaw na tano. Kay duty na po ta. Kani nga spam is so dana to pamahaw. Apila ni paniud to kay ato ning balunon. Para din natin mo palit og sudan sa karinderya. So pag humanatog luto ani, prepare na taog pagkaon para pamahaw. So nana kung bahaw, kay kaon na ta guys. So enjoy watching and stay with me sa akong pagpamahaw. Mga unta ninyong tanan guys. And daghan kayong salamat sa paglantaw sa akong video. Short video ra ni kay di na matabang gutom nagkaayo hapit ako malit ani. So this is your Mommy Bisaya saying that bahalag pobre basta kay hilas. Thank you guys. Thank you sa paglantaw sa akong video. Bye.